Mag-unbox mi sa mga regalo ni Troy Troy, guys. Gahapon sa iyang bunyag. Wow, hard na kasi Troy Troy, guys. Asa siya sa Grabbing stage. grabbing stage. Ingat na pag-grab. Tara, guys. Ito yung pang-ablihan, guys. Tara. Si Troy Troy, kaya nasa grabbing stage. Agam! Papansin man! Papansin ang daddy ni Troy. Si Troy Troy, kaya nasa grabbing stage. Ang daddy po ay grabbing Ayaw ba? Na. Pwede niya buhay. Budget gibuyan. Dun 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 dun. Han. Una ko na ito nag-abrinak be. Hindi ko binabuhian na. Up. Abrihin na anak. Una ko na ito ni. Ang maragod siya oh. Ang maragod curious siya. Dok, sa kilid dong. Doon rin na. Ako si Troy. Saan anak? Ganahan man good siya red. Puhon na. Ikaw na mag-abli kay. Na naman kay buot anak. Saan anak? Oh, shush. Wow! Hello, wow, shoes. Shoes! Cute! Ay. Wow, kuya mo, Troy. Magunit ba siya, oh? Magunit ka? Gibuhian ko niyan isa. Kanay mo, Ana. Na, ayokon, Oops. Na, shoes. Tapos ang isa, what's this? Ay, ka-cute. Kay kuan lagi ni niya. Kay Tita Ninang. Thank you so much. Ayaw ko na. Adigdi kay ko na. Hatag na siya ka na. Hatag Ang na kanya. siya. Ayun yung sapatos na ko. Samad siya, hinaya. Bebe, suko ko siya. Shoes and bibs. Sige, unitin na. Na. Next, ito ablihan. Kani. Kisa kinagala ni gahapon. Ba't? Muli pangalon. Ang tanawon. Nakasan anak, green ako. Nalingaw gito ano? Te, no. Kiton man niya, bi. Buhi na. Na. Next. Uy, mga magbuhan na sa t-shirt. nina si Troy. Ara. Kakyat anak Imo na ni Di lagi na siya. Adili ka ane. Ay. Tara. Terno. Kono na sa nina ni Troy oy. Thank you po. Kasi katag ani, thank you po. Uli pangalan. Next. Kani. Pag ikay ko ani, ninong atan niya. Kay ninong Jonathan ni Troy. Tao na to. Ano anak? Saan anak? Kay ninong Jonathan o ninang Joan. Ito sulod na anak. Ano siya? Wow! Nina. Nihina, bay! Wapo, alinak oy! Bidaw, napay unod. Uy, na partner short. Rasa na, all. Gawang Troy, oy! Ano pa, Napoy, shoes? Shoes! Tulo ka buok. Shoes ni Mijas. Shoes. Basta, ara. Alinak, Wow! Thank you, Ninong Jonathan, ni Troy. Hala, sige, tanaw, biyo. Ayun, nahatag siya ha. Dula eh. Ano yung kuan? Kay Ninong Jonathan. Next, nato ablihan. Ay, kani. Kay Ninang Josel. Nakulat na. Meron po nitong be. Garay. Ay, ayaw na. Bebe. Ablihan ni Mami, be, dali. Oy! Dara, Baunan. ni? Baunan para panguskula si Troy. Sana all nanay baunan si Troy. Tawag ani da. Ay, milling bowl. Mil? Sana all nanay baunan si Troy. Anan sa bata. Anan ni Troy. Ayun, Pag makaon na ka, pag 6 months ni Troy, pwede naman daw siya makaon. Ana iyahang tita Doc. Og kani, unsa tawag ani? Play. Titer, mo ning kitkito ni mo Troy. Ikusog naman kay kamo kitket. Lalo. Wow! Ano pa? Nabot na yung inong John next. Oh. Thank you Ninang Josel sa pagkaunan ni Troy og sa Titer. Pila ko man ako kamarad yung bro. No. Dara na. Nagtiam-tiam no. Sige na. Dali daw para mahuman. Kani, sunod. Nagmawi na si Troy guys sa atong tiwason ang pag-abli sa iyang gifts. Dara si Troy og iyang daddy. Mag-daddy time sa daw sila. Kanang look ko naman nagmaoy. Daddy and baby time. Charon! Basta katiwason ako ni pang-abli iyang gifts. Dahil lang mo duha. Chill lang mo dira. Pang-ablihan ni next.
Kaninong Junix. Oh, kaninong Junix niya ni. From Ninong Marjung. Wow. Uy! Yawa eh. Oh, tiyawan Troy Troy. Nagkaw nagpanina Troy Troy. Spider-Man, Oy, no? Spider-Man! Spidey Jong. Spidey Jong. Wow. Kadi di on yang bibiro niya. Magkuk na didi. Pero, gaman na lang nabilin. Di ba ba? Next. Wow, yawa. Oy, kadako. Yawag. Jacket Troy Troy, oy. Mane? Spidey Jong man. Mane? O, kana. Thank you, Ninong Junix. Sa Spidey Jong. Next, na ablihan. Kani. Ano na to? Kit kayong sudlanan. Uy. From Ninang NN. Wow, ka-cute. Hala ka. Ano ka-cute? Polo. Spidey Jong. Ano yung Spidey Jong? Ano saan nila? Ikaw na. Lumudako na ka. Ito na kay Spider-Man nila. Saan man ipagtanggal? Napa siya sulod. Saan man eh? Dara. Ay! Ka-cute! Wow! Cute. Ano may tawag ani gani? Sintra board. Hala, customized by. Cute kaayo. Napa sumpay. Napa isa. Ay, duha pa di ay. Dara. Sana all. Ka-cute. Sana all. Isa oh. Wow. Dara talo ka buok. Kani. Thank you Ninang NN. Next, kani. Kang Ninang Richelinia, Ninang Ari. O na to, pila ang sulod, char. Uy, may pawan kyaw. Palito na to ani Troy. Troy. Oo daw, oo. Thank you so much, Ninang. Thank you, Ninang Ari. Paisa. From Tito B-Boy and Tita Divine. Ano to, pila unod. Wow, another one, kyaw. Kau na kwarta ni Troy, oy. Thank you so much, Tito and Tita. Last. Ang katong baby shower ni Troy, si Tito, at si Ninong Junix niya, anak ko kayo regalo karon kay si Ninong, kung ano po niya? Ninong Mr. Lam. Mablihan. Wow. Uy. Ka-cute. Ano sa may tawag ani? Hala, unsa na anak? Cute. Unsa na anak? Unsa ni nak? Ay, murag inig magtindog na siya, ma-practice siya Oh. og Hala ka kanindot Ang ana anak lakaw. oy. Tanaw ka ana kanindot ana tawa. oy. Yun, hindi. Oh, kanindot Wow. ana oy. Ka-cute. Ara patay. Nakindot kay nak. Kanito yang Spidey Jong oh, Spidey Jong. Tulog na anak. Wow. Hapit na ni magamit ni Troy. Mga pila ka months siya pwede na mag ano, ng ani. Daghan kag regalo? Daghan kag regalo na. Thank you, Ninong Mr. Lim. Oh. Thank you sa mga ninong og ninang ni Troy. Sa birthday na po daw pohon. Sa birthday na po daw pohon mga ninong og ninang, tito and tita. Bye-bye. Thank you. Bye-bye. Tanaw oh? Sino po no? Dudut ni simod yung buyag. Thank you na, thank you na. Ina, thank you. Ay, sus. Thank you. Ay, sus, lipo. Yun, yun. Uy. Thank you. Thank you. Alam mo, tayo pa yun. Thank you. Thank you. Uy, patay. Mag-ambak siya, bye. Knock, knock, knock. Lingin na ulo, liwat sa mama ni ano, namo malingin. Lingin mani ulo, pero gwapo nga bata, liwat sa iyang papa, nang manis niya. Gwapo man bata, liwat sa iyang papa. Anya.